dili man sila kaila, apan naning kamot ang usa ka vlogger nga matabangan ang usa ka tiguwang nga adunay kakulian sa panglawas diya sa lalawigan sa Bohol pinaagi sa iyang vlogs. Siya si Amado Epe, kinsa usa ka vlogger sa naisgutang lalawigan ug kinsa nagkuhag video kang Gaudencio Balili nga mikatkat sa lubit taliwa sa kahimtang sa iyang lawas. Nahinga nga si Amado sa abilidad ni Gaudencio nga bisag maglisod nagkakita, makalakaw gihapon, makakatkat og lubi ug makagamit paggihapon sa sundang. Busa karong buntaga, ato sila makauban dinilang sa GMA Regional TV Live. Mapa-inspire nga istorya gikan sa Bohol, mga kapuso, makauban nato karong buntaga, Amado Epe o Gaudencio Balili. Mayong buntag kaninyo, Sir Amado og Noy Gaudencio, kumusta? Ug welcome din sa GMA Regional TV Live. Member yung buntag. Daghang salamat sa pag-uban namo. Una, Sir Amado, kano saan man ka nagsugod siya sa pagka-interesado nining pag-vlog o anong nahunahunaan man nimo ni Sir? So, sugod ko ang vlog atong pag-pandemic. May trabaho mo itong vlog-vlog. Hindi ko ingon nga ganang ano na nga mag-vlogger doon po. Nga misalingaw na ba? Sir, anong nakanuna man kang magkuha og video kang Noy Gaudencio? Nako'y barkada. Karon nga ang barkada kay ingon man siya ato na sa taluto dong kay pero tagamangga ko ato ta sa taluto dong kay manginom ta og tumba dito. Nay mananggiti dito buta. Wah, si buta. So nagbutay. Nga ko. Buta lagi. Tuog sa di. Mo to ngani me. Gabi ito, ngani me gabi o gabi ida. Pagkaog maasan yung video dayon. Nangwan siya. Nangwag lubi, sa lubi. Pagkabuntag. Mo to sinugdanan. Sir Gaudencio, unsa man ning sa kondisyon sa imong mata, sir? Ano sa man ni nagsugod? Unsay hinungdan sa imong pagkabuta, sir? Sa gamay pa ko daan yung nga na inborn nga na di ko kaklaro gamo. Ang gabi hantod karon nga hantod sa pag-edad na og 30. Ning hanap na do di na ko kaklaro tawo. Motong gipapitahan. Motong hantod karon. Ning balik naman po ni, di na ko kaklaro. Kuan. Di na klaro tanaw na gaputi lang ba. Sa man nga kondisyon, sir? Ang primero ani katong katarak, matong napirahan, karon pag-examine karon, astigmatism man kadaghan mo kun gamong daot sa ugat sa akong mata. Mo dili na kuno pwede mapirahan. Sir Gaudencio, kini imong pagsaka sa lubi, dugay na kaani, sir? Yun sa nimo pag-familiarize sa palibot aron maka kat kas lubi. Ay, sa wapa ko klaro pa ko murag gamit mo pa nang gasig. Saka ko lubi kay ang amahan pud mananggite. Diya papuli-pulihon ko ba antod nga nagakaton ko pananggot. Mo ni karon nga na bisan mo di na ko klaro. Damdamon na gulang punuan pagdaag baston. Diya og ma dugsak ko na lang tumban. Kaya puti naman din yung tinawan. Ikaw lang ba usa nagpuyo sa imong balay, sir? O kuyog di mo yung pamilya? Ako'y, kuyog, ang misis. Sir Amado, sa mga buot mo, tabang sab, organize si mga kausa, o moabag kang tatay. So mga gustong mo, subscribe sa imong page, asa man nila ni ma-check, sir. Oh, so, gusto sa mo, kuani, Tatay Gaudencio, nasa ang page, na dito ang contact, Boholanong Kiat Official, nagto sa ang contact number. Gusto lang mo muhatag o pinaskuhan na dito i-follow din po ko sa ang page, subscribe po ko sa ang YouTube channel nga Boholanong Kiat Official. Og isip pa na post ninyong duha, sir. Hapit na magid Pasko sa may mensahe ninyo sa atong mga viewers. Paano naka-subscribe sa YouTube channel, dako na akong pasalamat nga subscribe ko ninyo sa karon nga Pasko, niskuhan nyo sa kuha, maura. Mga botog, 10K, maura na uah. Imo tay. Ano nga, unta, ito nga na, matabangan ko,
Kung magkuha, magka, himo po niya o magka, kapati mo, ginagmayro po, aram mo ang bahay. Mhm. Magmura na po niya ang gamay po pang kuhan sa mayahang pang Christmas message. Mhm. Mga naminaw. Alright, daghang kayong salamat ninyo for joining us this morning, Sir Amado Epe o si Tatay Gaudencio Balili. Daghang salamat.